Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day no atong ipadayon ang laing sumpay din sugilanon ug sa dili pa no. Shout out dai kaninyong tanan no nga naminaw ni dramahan no kanang sunod ni dramahan no mga bag-o na kong mga subscribers sa nang itaan ni ha tuwa sa akong isa ka channel nga Lex Pino Vlog na nga to ang sinungdanan no. Sa nangita ni ani nga drama sa sinungdanan na dito mga bag-o na kong mga subscriber no. Papalihog dahil kong subscribe no, sa akong YouTube channel. Boy no, dito maglangan. Niya ang laing sampay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Part 16. Bye. Kadiyot lang. Please, Novi, kadiyot lang. Ganun mahadlo ka man nga makig-video call ako. Dahalo ka nga makita Mayong ko pagbuminaw sa Bye. Lex Pino. Di na ko musamok sa pagpanawag nimo. Kung hatagan lang ko nimo sa akong giyagyo. Bye na lagi. Sige na, good. I-open ang imong kamera. Please lang. Gusto ka na akong makita. Sorry. Sorry, Kidronel. Kinahanglang hugton ko ng akong kaugalingon sa paglikay ni mo. Tingaling may balik siya tawag. Akong i-off ang akong cellphone. Oh, si Alma di ay maoy nanawag. Love, nanawag lagi ka? Love, dilion ako mo pauli sa udto ha. Ari lang ko mani udto. Nga naman. May emergency meeting. Manawag og balik ha. Okay, love. Amping. Husto day tuod. May ari sa office si Jack. Sa may iyan tuyo. May hangyong hatagan ko siya kagawasan aron makigsulti nimo. Unsa? Misugot ka? Ako si gitugtan. Dako kong pagsalig nimo, love. Ug mo sa akong tuyo nga ikaw gyud mismo mo imubastad niya. Di ba? Ako man gyud mo imo, love. Mao na tinuod, love. Okay. Hatagi siya kagawasan nga muduol og magisulti nako. Sa makadaghan, balibaran ko ang iyang tuyo nako. Promise. Oh, unsa naman say nahitabo sa imong hitsura? Nagdiyong man ang imong naong. Nganong doon na magitaw nga dili makamaong mo ang kuno kapakyasan. Oh, kinsa may imong gipasabot nak? Si Jack. Oh, abi nakog si Ronel. Ma, Unya, makasakan na di ay dinis Jack. dili. Adto ko ra siya pakisultihi sa gawas. Aron dili makapatuyang sa iyang tuyo nako. Nubi, dili ka binastusan ni Jack. Anak ko masiguro ma kung unsa gyud ang tinuod niya motibo aron mahigot ko niya. Mo gyud giadto si Alma sa iyang opisina. Ganam day. Murag nagsugnod ka lang gyud og kasilag diadtong tuboy. Unsa pa ba akong kadukan pa? Ngawan mo tayo utang nila. Ug anhin na nako mahibaw kung may gusto ba sinubi nako. Kunwa, Aw, surrender. oy, imo ka lang buhaton. Ha, Jack? Naigugma ka magkang tinud-anay ni Nobi. Unya sa ingon lang ni anak ka sayon ang imo pag-surrender, ha? Ambot lang. Ang ako rin nasayran nga sinubi mo ay nakaingon sa kong pagpaningkamot nga mabangon kong palik ang atong negosyo. Angay gyud unta ko magpasalamat ni Nobi. Maom din na. Anong di mo ko na mo suportahan? Tabangi kong hangyo ni Nubi nga iya kong tuan nga magpuyo siyang normal. Pero mabdos naman kasi. Di na lagi na importante na ko, pa. Kung managsama lang nga mong pagbati, andam kong mga mahan sa iyang anak. Ay, Jack. Mahal ko si Nubi. Buhaton gyud nako ang tanan. Aron ako siyang maangkon.
Alma, nga numisugot ka man nga makabisita din si Jack. Maayo nang si Love, gid mo'y mobalibad ni Jack, ma. Ayaw mo kahadlok. Ayuhon ko lang sa pagbalibad si Jack. May gisuhulan ka man ka, Alma. Aron mapugnan si Jack sa pag-anhi o pagsamok ni Nubi. Huwag hapon ay kapuslanan, ma. Mangita man ginagpaagi si Jack na makiksulti na ako. Sigihan ko niyag atang-atang. Dako nagproblema ma kung mo ni buhato ni Jack. Tingali yung maburyong ng tawhana. Ug makaw na nagdaotan, batok sa kong Love. Ayaw mo kahadlok. Sa una pa lang na akong pagkakita ni Jack. May kasilag nang nataho sa akong balatian. Dili lalimang iyang gibuhat na ako kaniadto. Katong iya lang kong tulisukon, baharan nga dunay daot ang mahitabo na ako kung dili na ko palayan ang akong Love. Karon, ikaw na gyud hinuoy na kurso na dahan. Ayaw mo kabalaka. Ayuhon ko lang lagi sa pagbalibad si Jack. Mahalon kining napalit kong bouquet, halagang ubi. Nakasiguro ko na mobilib na gid siya na ako. Wa na iniharang na ako. Makadiretso na ko sa ilang lubi. Nubi, niagyod si Jack. Mayo! Oh, ayaw lang pagpiya din ni Ma. Ako'y manaog aron sa pagsugat ni Jack. Pagbantay ha. Tingalig iyak ang pasakyon sa iyang auto. Nga naman di ay kundi ko masakay. Basta din ka lang. Ako nang atuon si Jack. Salamat nga ikaw gay miduol nako, Nubi. Diya ka lang, Jack. May dakong nindot og mahalong nga bouquet of flowers. Wa ko makinahanglan, anak. O sa may imong tuyo. Dali ah. Di lang ko ni mo agdahon sa pagpasaka. Aron adto ta magsulti sa inyong taas. Dili ni among bahay, Jack. Igo rami gipapuyo ni Alma. Pero katong pahong nga tigda ni mo fresh milk og preskong prutas, inyong padayonon. Wa masyay motibo, parehas ni mo. Sige na, uy. Isulti na ako noon sa imong tuyo na ako. Lain na sa din padalion ko ni mo eh. Dawata sa ning bouquet of flowers. Ma? Oh, nga no, anak. Kuhaan ang buwak nga dani, Jack. Ibutang sa banggira. Unsa? Sama doon? Come in. Oh. Jack? Ikaw tong kusok kayong nanuktok? Unsa man mangguba na di kagpultahan karon? Klaro atong ako to. Nagtuog kang mabugnaw ko sa imong gibuhat, ha? Alma? Bisag unsaon mo hadlok sinubi. Ang matuod nga gugma, mangita gyuglot sanan. Unsa man imong yaw-yaw diha, Jack? Ayaw ako sa pagsulti aron magkasinabot, ha? Ayaw na lang pagbinaot. Dili ko mo surrender sa pagpaninguha ni Nubi. Nga naman ka? May kalit lamang kagani sa akong office o masuko ka? Bisag unsaon ni mo paggwardya ni Nubi. Bisag unsaon mo siya aron ilikay na ko. Mugawas sa gihapon ang matuod nga pagbati. Jack, wag yung ko makasabot sa imurang gipanulti. Gisamukan ako nimo. Tawagon kong guard aron pagpagawas nimo din eh. Ayaw na. Di na kinanang imo ko pagawson din eh. Mugawas na ko. Mianhil ako aron pahibawon ka. Nga dili ko mo surrender sa pagpaninguha ni Nubi. Unsa man ning buwak? Ay dana ni Jack. Mayang pagbuminaw sa Mahalon Lex ko nun ang Pino. buwak. Unya, nganong ni ama nimo gibutang din eh? Asam din mo ipabutang ang maong buwak. Kasi may gihatagan na ni. Ako? Ikaw na gihatagan ini. Ngayon ta ngayon mo nang ibutang sa altar. O kaha sa imong dresser. Wa ko makinahanglan sa maong buwak, no?
Wa gani nako siya padayon na. Ha, mao di ay. Mao din parte niya suko ang ami adto sa office gani ha. Iya kong gipasidan-an nga bisag unsaon kuno ti kas pagpugong. Mudaog ra kuno gihapon ang iyang gugma. Ganong imo masab siyang gihatagan o kagawasan nga mo anhi? Aron dili siya magmahay. Dili si ang lalaki nga akong gipanghandoy. Nangandoy pa di kag lalaki nga makalipay nimo? Unsa? Kalimti akong sulti. Dili oy. Ngano? Hangtod karon. Nagduda ka pa sa akong pagpakig-uban nimo? Uwa, uy. Okay na. Dili na ta maghiskot mahitungod, ana. Tingali kita pa hinuoy mag-away. Gisuong nabi ako ni Jack. Huwag yung ko'y kalibutan nga no nasuko siya nako. Tungod ay ning buwak nga gibutang lang ni Mus Banggira. Kinalang tuhoan nimo nga akong pagpakig-live-in nimo. Kaugalingon kong kagustuhan. Husto na, love. Mituon ako nimo. Be, kuwang tingalinig pagmahal da. Ato tas kwarto na. Uy, Chokoy, ni aman lagi ka. Kay wa man ko dito nang. Uy, kanindot, karaan naman na, Chokoy. Uy. Mo ba? Gusto de kag kanang modern nga joke nang. Hilam di ay modern joke. Uy, nang migaw lagi nang. Sa man, gusto kag aligre. Kadiyot ha, kay magpatingog ko gradyo. Aron doon ay magsaba-sabang tukar. Upawan ko da. Niya gani ka, Chokoy, no? Mugaan sa dang akong paminaw sa akong palibot. Ha? Kaya ano, good? Kay makakomedya naman ko. Saon, kami ragani din no? Na, murag pulos man mi mag-serious din ay. Mao ba nang? Ingon ana, yun na nang. Usa man good ka businesswoman si Alma, good? Businessman, oy. Masok ko nagpakapin na nagwoman. Uy, mao ba? Oo, oy. Ba namang gani gyud ang pagpailan yang nobe? Unya, dili lainan si Nobi nang? Naana lang tingali ang akong anak. Haim na sila nang. Haim man si Nobi. Miabot naman si Alma. Tuwa silang duhas kwarto. Unsa man di ay Chokoy doon na kay tuyo ni Nobe? Ha? Oy. Ikaw may akong tuyo nang. Tuwa. Bitaw nang. Kining gilaay ko sa amo ba? Maong nakahunahuna kog anhi din Aron doon ako ikasulti-sulti. Wadyo ko masayop da. Kay ikay may atubang nako. Busa, mag-iyahay taron og paggawa sa tuma komedya. Agay. Uy, may sakyanan man nga nagpaingon nganhi. Wala. Doon na lagi mo bisita nang. Uy, hala. Unsa man ang iyang gidatyo ko Dini na ba yan siya ganiha? Ayo! Hala. Tago dayon! Tago! Anong imong kong pataguunang? Aron dili magmahay si Jack nga gipasakati ka din Kay adtura na siya kutob sa silong. Oy! May laing tao man na din, he? May gani kay tao pa ko sa imong pananaw, Jack. Tusa? Oy, ayaw tao mo pag-away din ha. Niabaya si Alma. Anam de ko niyas, Alma. Si Nobi may akong tuyo nang. Kining bajak. Si Alma ba tagayan ni Nobi? Gihatagan kog higayon ni Alma. Uy, aron makumbinser ko si Nobi. O ako na'y manag-iyas iyang kasing-kasing. Uy, kabaw de kang balak, Jack. Pagbugal-bugal, ha? Nga nung yano ram kay kang nakasaka din Samtang ako, Koto Brasilong, ha? Simple naman kaya na imong pangutana, Jack. Pasakoon dyan ko din Kay di man sinobi ang akong tuyo, sinang taling man. Unsa? Mauna, Jack. Unya si Chokoy pa igitig-deliver og preskong prutas, ingon man press milk. May dagong mga prutas. Para ni Nobi. Kanang Jack, kanang. Di gid ko makadawat, ana. Ostas pagdawat, ha? Imo bang balibaran? Kasabaan lagi unya kong Alma. Jack, bito bay. Kalma lang, goodbye.
Di lalim sa usa ka tiguang nga kasab-an sa iyang mangod, oy. Malo ay pagkastiguang, oy. Ay, Jack. Jack. Chikoy. Ang Sige kumunon? na kagbundak da. Anong tiguwang. Kining, nalimot ko na. Mureklamo ba rin ka nang? Ngang. Usapan! Inyo ning dawato ng akong da o dili? Kining, nang taling. Imo ba ko nung dawaton? Yeah, wow. Ni abgud ka, nagpuyo din higod. Kung ikaw ba? Ikaw? Mhm. Nga nung wa pa magamu pa uli? Wapang ko papaulianin ng taling ang masag. Ay, nganong magbuot man sad ka, Jack. Ganahan pa gani ko makikikomedya ining Chokoy. Hey, tawag ka sa siniyos Nubi, be. Hala. Tawag ka ninyo sa Nubi. Hala nang. Patawagon ko nun mo si Nobi nang. Dili ko, kasabaan lagi kong alma. Kay nakadisturbo ko sa ilang kalipay. Akining Jack, balik lang unya. Unsa? Nang? Balik lang ba? Di ba, Chokoy? Babalik ko. Ano lang, bay? Balik na lang ka mga 5 years from now. Agoy, mo Ida, si Rani. nga nung ikaw ba'y magbuot, ha? Ayaw lagi daw ang kasoko, Jack. Sige lagi, balik lang lagi unya. Maghuwat lang ko. Kanus sila magawas. Ikaw lay gawas. Samo ka ng tawhana, oy. Nga nung ibalik pa man na siya. Murag may dasi ang mga prutas. Tigalik para na si mong pagmabdos. Wa ko magkinahalan sa iyang prutas, oy. Kadakang dadon ni Chukoy, mga presko pag yun. Unya, ako lang magawas. Ikaw lang, ina nga natug ko. Niya si Alma ay may gawas na. Hala. Nga ma? Si Jack, may balik manggod. Gusto lagi ko no siyang makigsulting nobe. Dili ba? Dinhi naman siya gani, ha? May balik. Nagdag mga prutas. Ako'y dool ni Jack, ma. Unsay mong tuyo ni Nobi, Jack? May dakong mga prutas para niya, Alma. Kikapoy pa siya. Di pa mahimong mugawa siya, bisag kadiyot lang. Bilib sa gyud ko si mong palinguha nga mailog ni mo Snowy gikan ako, no? Anugon lang. Dili ni masuklian. Kung ikay pasultihon. Gusto ka ba masayod hain punta ang imong bukay nga gihatag? Tuos banggira. Tungod kay nahadlok lang si Nubi ni mo. Nahigugma si Nobi nako, Jack. Busa ko na ko pa ikaw. Mangita ka naglaing babae nga makatugbang sa imong pagbati. Dili. Bahala ka. Ako lang ning ibilin ang mga prutas nga kunda, ha? Sige. Wa may magbuot ni mo ba? Pero labing siguro, madunot lang yun na. Busa dadaan na lang nagbalik. Makakaon pa imong amahan na. Bisag unsaon ko ni mugbugnaw, alam mapakyas ka lang. Sinubira ang bugtong babae sa na mo'y Lex nakahatag na kong kadasig aron bangunon ang nagkaunlod na mong negosyo. Karon, wa na may utang nimo. Og mahimo ko ng ikapasigarpo ang naangkon kong kalampusan. Bisag ako, Jack. Mupakpak ko si mong kadaugan. Ang ipaniguro ko lang, mapakyas kasi mong tinguha kang Nobi. Anong ni ka ba, Maga? Uy. Bay, nga nung mga mong mangkabay. Di ko musibok. Samtang naa pa si Almas kinabuhi ni Nubi. Nakasiguro ko. Ang muli kayo si Nubi na ko. Ala, may dautan na kang nahunaan, bay? Nangungutan naman ka, ha? Nganong nangutan na ka na ko? Imo ko traidron, ha? Dili, may gugod na noon sa. Sultihan natin ka. Ang kudon yun na Snoopy. Bisag unsay may tabo. Pero bahala ka eh. Wala ko'y labot na eh. Bisag musumbong pagkang Alma. Ang kunon yun na ko, Snoopy. Ay, boss. Salamat kay nanawag yun ka. Gikan ba ko silang Nubi? Imo siya nakita? Kining, boss. Ano man? Ay, naunhan mo kong Alma eh. Ang sa'yo naunang kang Alma? Kuan mo god, kanang boss ani ni. Unang miabot si Alma. Pagabot na ko. Unya, nanood bandayan sila sa ilang kwarto.
Motong kami na lang si nang taling ang nagkasulti. Napicturean ba ni mo, Snowy? Ay, wa lagi na ko makudaki, boss. Ay, hinay di kaglihok na. Jokes. Nakuning naunahan lang ko, boss. Labi na dito kay naang samukan. 15 sa mukan ba? Ay, katukong jagod. Ipugan makasyang alma. Nga di makaduol ni Nobi. Ay, nangiso man, boss. Pero, luoy lang. Ha? Kisiloy. Ay, si Jagod. Nagpadari siya bouquet ni Nobi. Pero dito ra ibutang ni Nobi sa bangira. Sa? Lagi. Gipakita ko ni ng taling, suko manggay kay ito si Jack na ko. Kaya nga ko nung nakasaka ko dito, unya siya, dito ra siya silong. Ako sang giingnan nga, di man si Nobi nga kung tuyo. Sinang taling man. Ay, gusto na gidunta kong pauli, Jokes. Ay, maunsa. Pauli na, good boss. Gusto ko makatambong inahimogso ni Nobi sa iyang gimabdos. Boss. Pero gusto ko makakita sa itsura karon ni Nobi. Paningwaa, Chuki, nga makakuha ka litrato ni Nobi. Oo nga, boss. Musay ko kadto to. Kay suguon man ko usahay ni mama nimo. Mo'y unahang akong bisogo nimo, okay? Sige, boss, sige, boss. Ako na buhaton. Gibilin yun ay ni Jack ang pinalit niya mga prutas. O, gibilin gyud. Ipanghatag na sa mga bata nga moagi ma. Ay, kuyaw ka noon ang di kaniya, oy. Ha? Anong kuyaw man? Na, tingali doon ay lumay. Uy, uso pa di ay ng lumay. Ang saya atong kalibutan. Ay, usahay. Mubati ba akong kaluoy ni Jack? Makaingon ko nga, tinud-an na yun ang iyang gugma nimo. Ay, iya lang nang giunahan og minal dito, ma. Laliman ka. Huwag ko kalimot sa iyang gibuhat. Gibira-bira ko niya dito sa daan. Mao ba? O, lagi. Maayo gani. Kay, may abot ang akong hero. Kinsa? Si Ronel. Daan di ay mong kaila ni Anang Ronel? Katupas ang higayuna nga ako siyang nakita, ma. Mihunong ang auto nga ikisakyan ug akong giluwas. Sa dihang nabuhian ako ni Jack, dali sa kumidagan. Sa dihang may jeep nga mihunong. Ug ang sunod na mong panagkita ni Ronel, dito na sa gitrabahoan niya ang klinika sa usa ka doktor. Usa siya ka medtech, ma. Mao di ang dali siyang naka-offer nimo. Wa sa ko makasabot sa akong kaugalingon. Kung nganong dali sa pumisugot sa iyong offer. Tingali na intriga ka lang sa kalahi sa pamaagi sa sex uban sa usa ka tomboy. Kaysa tinud-an na nga lalaki. Dili, ma. Dili. Murag doon na lang din siya yung magnet. Dali ragit ko niyang nasud sa iyang bulsa. Tingalig. Na love at first sight siya ni mo, nak. Wa siya may kugman ako. Mahimong iyak ka lang gipatuo. Ambot lang. Karon, iya ko gihatagan og kahasol. Di na ko manghilabot sa imong desisyon, ha? Igo na nga gisakripisyo mo ang imong kalipay tungod nako. Karon, ihatag ko nimo ang tanang kahigayunan sa paghukom. Kinsay imong pilion. Ma, wa ka lang gilabot sa akong pagpakig-uban ni Alma. Sa akong kinabuhi. Dili, nak. Sa higayon nga himugso mo ang imong anak. Sa higayon nga imo siyang makita. Mapamatud-an mo unsa kanindot sa kalibutan kung imong ikauban ang imong anak. Busa, kung unsa may imong desisyon, human mo ihimugso ang imong anak. Andam ko sa pagsuporta nimo. Imo ang tanan kong panalangin, anak. Ang akong cellphone. Oh, si Ronel ang nanawag. Ako ka siyang tupakon. Nganong ingon araw naman siya manawag nga wa si Alma. Doon na kay misulti niya nga ni ana si Alma. Ug nga ingon ni ining orasa, wa si Alma sa bahay.
Pero kung doon naman, kinsa? Dili na ko tubagunan niya tawag. Dili ko gusto nga magdahom siyang nagkinaminam sa kumakadungog sa iyang tingog. Ay, salamat nga may undang na siya panawag. Dili na nako siya tubagon. Dali raman dai siyang pulaan. Ibalik sa pagtawag. Wa ka naman unta nako tubaga. Nga nang ibalik magkagtawag. Tungod kay gusto ko makadungog sa imong tingog. Dili ko may utang samtang di ko makadungog sa tamis ni mong tingog. Basta bagyo imo tuyo na ako. Gipasidadaan ka naman ako nga wa ko mumabdos. Naibaw ko. Dili mamakakanginahan sa maabot kong anak. Gusto ko mo tambong inigimugso mo sa atong anak. Unsa? Gusto kong ako'y unang makakita sa atong anak. Tay paragod. Dili ba doon na ka may gisaad na ako? Ikaw mismo mo ay misugyot nga dili na lang ko i-process ni anang sperm cell donor. Mo imong gusto nga natural nga paagi ang imong pagpamabdos nako. Aron maako ang 5 million nga ibayad ni Alma. Nabito ni mo ang checking nga nagkantidad og 5 million pesos. Pero wa ta magsabot nga manghilabot ka sa akong pagpanganak. Gusto ka? Unya karon. Nganong imong kong hatagan og problema? Nganong nausab mo ng imong desisyon? Nganong imo naman nanaw kong gihatagan nining makabuang nga problema? I'm sorry, Nobi. Dili ko mo dawat og sorry kay kanimo. Wa di ay kay word of honor. Anugon nga nung misali ko nimo. Pagbulinaw sa Lex Kaya na ko makiksulti nimo bisag kanos ah! Ronel, ano man ka? Ingon ka na luoy ka na ko. Pero nga nung imo bang kurong gipahila kong maayo. Huwag ka magunahuna nga mahimong maapektuhan ang atong anak. Nobe? Nobe, mahila ka na sa... Ama! Nobe, nanuman ka. Sultihi ko. Nanawag si Ronel. Gusto siya mo tambong inig panganak na ko. Unsa? Nahadlok na yan ko, ma. Unsay na nga. Iatubang ko ni Alma ko tinunong din na Ronel ang iyang mahal. Oh, kung ikaw mo ay papilion, gusto ka ba nga mutambong ang amahan sa imong anak? Inigimugso mo sa bata? Ma. Tugani ko, anak. Bisag unsay imong itubag nako. Andam ko kining dawaton. Nahimo sad kong inahan, Nobi. Sa dihang gihimugso ko ikaw didto ra sa ato. Kay pobre lang kita. Gikuha ko ang kamot sa imong amahan. Aron makahatag og suporta sa akong pag-utom. Lahi si Ronel, ma. Siya mo'y amahan sa imong anak. Doon na siya gisaan ako. Nobi, anak. Ang saad na mugna aron pakiason. Unsaon naman lang si Alma, ha? Ang dako na tumutang buot niya. Hilom na. Hilom na. Wa ka tingali magampo sa tuwa sa langit aron mahatagan kagiya. Nobi, pag-ampo. Tabangan ko ikaw sa pag-ampo, nak. Kunagay kong maay paunta, Miss Ronel. Di ko masugot nga mga nakungawa siya sa akong kiliran. Among sinabutan ang nahitabo. Huwag naumo lang among anak nga way kong mga gihanig sa iyang pagkatao. Ako gin mo isadanin ni ma. Ako gin mo hanggang tungluhon nga nung nagpadako sa tentasyon. Hangay kong tulisokon, ma. Gusto na. Igo na.
Dili mo na mabakwi pa ang nangitabo, Nubi. Ning higayon na, kinahanglang usahon mo na ang imong kaugalingon. Kinahanglang mo pili ka na. Kinsay imong unungan. Kasayugon ni mo. Nagpaabot ko sa tawag ni Mr. Anderson. Mr. Anderson? Bago ko siyang client, o willing siyang mo-invest sa atong kompanya. Good. Kugihan ka na kayo, Jack. Kinahanglan mo kugi ko pa. Aron may ikasuporta ko ni Nobi. Unsa? Hapit siya mga anak. Gusto kong ipakita ni Nobi nga mahimo ko na silang buhion o ganyang anak. Seryoso ka ba gyud sa iyong pagpaninguha ni Nobi? Si Nobi mo hinungdan nga nung nabayran na to sa Alma. Siya may gihimo kong inspirasyon aron mausab ang dagan sa kong kinabuhi pa. Wa na tuod ko magkabalita ni mo nga mag-adtuan ka pag kasino. Pero kusog ka lang gihapon mo inom. Gusto na akong kalimtan ang sakit na kong kasinatian sa gugma. Pinaagi sa bino. Pero kung sugtol na ko ni Nobi, ibubo ko na niya ingon man sa atong kumpanya ang akong panahon. Tinud-anay gidi ay ang imong gugma ni Nobi. Kung dawaton lang ni Nobi ang akong gugma pa, ako na yun siyang pakaslan. Aron may amahan ang iyang anak. Pagilis na, love. Samantha. Muadto ta sa imong obigay ni. Gusto kong masayod kon lalaki o babae ba ang atong anak. Ngano, purado man ka. Namalit ka ng mga gamit sa bata. Excited ko sa maabot na tong anak. Love, unsa ka kun Unsa? mukalit og to nga ang sperm cell donor og ang konon ang bata. Nabuang siya? Kadako na ko gibaya niya niya. Mangangkon lang gihapon siya? Ngano? Nakaila ba di ka sa sperm cell donor? Wa, oy. Anya? Ngano nagiskot ka man, anak? Wa lang. Miabot lang na sa akong una-una. Pero, posibleng mahitabo, di ba? Imposible. Kaha? Wa siya makailag kinsay may palit sa iyang sperm cell. Sige na, love. Pagilis na. Excited na kay kumasayod kung unsa giato, anak. Usa may pohon sa doktor. Wa pa ko nitog ani unsa giatong anak. Hinoon. Nangutana siya kung magparty ba ko, no? Mag-gender reveal ba ko na ta? No. Ha? Dili ka proud sa atong anak? Di ka ganahan nga daghan ang ma-excite sa gender sa atong anak? Magparty kita. Unya man sa party, kita rin sumsuman sa mga bisita. Unsa? Unsa may sumsuman? Karon pa lang gani, daghan na ang nahibungan nung nimagdos ko. Musamot kung magparty pagyud ka. Aron lang mahibawaan kung lalaki o babae pa ang atong anak. Dili ka mosugot. Kaya dili ka proud nga ako may daddy sa atong anak. Madawat ko ang BIBI sa mga tao. Pero dili ko magkatugot nga hangtod ang gamay anghel na niapa sa akong sabakan. Mapuno sa BIBI. Dili ko mosugot. Kung may mong gusto, ikay masunod. Ayaw kalain, ha? Kung ako lang garbo kong ikauban ka. Ayaw lang iapil ang usa ka bata nga wag kalibutan
Nganong mataho siya sa usa ka ginikanan nga parehas ra gyapon og gender. Please, sabta ko. Nakasabot ko nimo, love. Pero, gidawat na ba ya sa society ang parehas na to kahimtang karon? Ambot ba? Lainan man gyud ko. Tingali, tungod kay gikan ko sa kapobre. Husto na gud ang pagsigi ni mog self-pity, love. Wa man ko mag-self-pity. Di lang ko gusto nga maamong ang akong anak sa sayop na tong relasyon. Unsay sayop nga relasyon? Nahigugma ka ba na ako, uwa? Mudukot ka ako nimo kung wa pa. Pero sahay, mag-guilty ko. Kanagtanaon ta sa mga tao. Nga naman? Ma-imagine ako sa ilang itsura ang pagkutana. Nganong nakiglambigit ko nimo. Nasina lang na sila kay wa nila ang kapritso nga akong gipadagamtam nimo. Okay, sige. Kung dili ka gusto nga magparty ta, your wish is my command. Mangutanan na lang ta sa doktor unsay gender sa atong anak. Wa nasab sila din sila si Alma og Nobi nang? Tuwa sila sa doktor. Oh. Kay nausam din si Nobi nang. Ay, wa man. Gusto lang nilang masayran sa ilang anak. Unom na baya kabuan ang tiyan ni Nobi? Uy, mao ba? Kining may bawaan na day kung unsay anak nila ni Nobi? Time para, God. Anong nalipay mang katsakay? Ha? Mura mang gugag nalipay nga may bawa na unsay anak ni Nobi. Ay, naunsa. Natural naman tingali na nga malipay ka kung kanang may bawo ta ba? Kay, sige na tagan-tagang unsay anak sa, unsay medyo blacky ba o babae ba dyan na sa tiyan niya? Unsa. Tuod sad, no? Aw, anya, unsa man roy imong buhaton nga wa man dining duha nga imong gipangita? Awa na problema nang Niyam sab ka. Unsa? Malipay man nga mo anay ko diri, di ba? Malipay masagog kung magatuban ang duha. Ilom di chokoy, oy. Ang kuyaw lang kung maabta na sa tadin ni Jack ba? Aw, sigurado yun to nga ako na sa epemong tanado. Nga naman? Di man siya sukma kong babae. Labi na yun sa tingong. Dayon. Si Piat. Sipiat sila nang. Mureklamo lagi ka nang. Nala, oy, saka diri na lang, oy. Aron dili ka makita di ang Jack. Unya, mo may nakita ni Jack ang auto nga akong gisakyan. Ala. Halatawa. Wa na palibak. Wa jud palibak. Unsay wa palibak ba? Tanawa. Ni agyo si Jack. Ay! Ron autong Jack, oy. Ha? Ni ana sila Nobi og Alma. Dali na. Hinay lang, ha? Wow. Musamot gid nga panggaon gid nato ang atong anak. Uy, unsa to? Ha? Nga naman? Maramag dunay ni Flash? Unsa? Ang ayana ninyong magkuyog kamong duha, oy. Ikay nagpicture na mo, Chukoy? Ako lagi. Ako to'y nangudak ninyo. Giganaha maggug ko magtanaw ninyong duha, good. Ang ngayon kay mong parison ba? Ganihara ka, Chukoy? Taon-taon pa. Mga kuan. Ganina na mga siguro mga sa oras ba. Oy, ganong ni araman mo din Saka na mo, oy. Saka na. Ay, nakalitan man gud si Nobi, ma. Saon ni Chukoy. Mura mo kung nakakitag artista. Ganiharan na siya din Unsa man, lalaki o babae ang akong apo? Hala, ang akong cellphone. Hala si boss. Boss! Boss, salamat nga nanawag ka, boss. Boss? Nalipeke ko sa gi-forward niyo mong picture, Chukoy.
Kangayan ni Nubi nga namabdos eh. Boss, labaw po dyan kang malipay. Ni ako'y balita ni boss. Ha? Unsa man na, Chokes? Nebaw ag unsa na'y anak ni Nubi. Ha? Unsa, Chokes? Oh, lalaki, boss. Tinuod ka, Chokes? Anong nalipay ang ka, boss? Oh, boss! Tubaga ko, eh! Paana? Gipaong na sa niyang cellphone. Wala tubaga ko pangutana. Hahay ni akong boss. Salamat nga naabtan ka na ko. Jack, Sabi mo, langit lang ka na ko ning higayon na nga nakita, tika, Nubi. nag-exercise ko, Jack. Mopi paglakaw ni Alma paingon sa iyong office. May mong musod ka sa kong auto? O arita magsulti sa sud? Unsa? Imo kong pugson? Ha? Pugsunti ka? Oh, no. Imo ang tanang kahigayonan sa pagdawat sa akong gihangyo. Kung di ka mosagot, dili ko pamugos. Nganong wa man nimo ipakita kani adto ang kinaiya nga imo karong gipakita nako. Ngano, Nobi? Pay paglaong ko? Dili unta ko magpanumog kasilag nimo. Mangayo ko pa sa ilaw na mo. Tungod sa kong gibuhat kanina to. Lasaw pa magudang akong huna-huna kanina to. Mauray akong giapas nga makasalming duha si Alma. Aron maluwas ko ang pagkaundod sa mong kompanya. Pero, nasayop di ko. Karon, nahibaw ka na gyud. Nga ang mga daotang buhat, wa gyud ikahatag nga kaayuhan sa imong pagkatao. Ako nang giyan ko, Nobi. Pero naibaw ka ba? Ikaw mo hinungdan nganong naningkamot ko. Nganong napabangon ko ang among kompanya. Og nabayran yun na mo ang tanaw na mong utang ni Alma. Nalipay ko sa maumong kalambuan. Wa ka lang tingali masayod. Pero gidahay ko ang imong kaisog pagluwas sa inyong dungog. You deserves all the merits of being a good son. Ang imong gugma, maoy labaw kong gikinangan. Mayong pagpaminaw Sa diyang sa nasayran ko nga may Lex sakit na Pino. cancer nga akong inahan. Hapit sab ko malos, no? Pero kung magpadaog ko sa akong kahuyang, duhaming mawa ni ining kalibutan. Nasayod ko ni anak. Sa diyang miabot sa akong kinabuhi si Alma. Sa diyang iya kong gisaaran nga mangita siyang paagi aron mulungtad ang kinabuhi ni Mama. Wa ko magpanuko sa pagtugyan kaniya sa akong kinabuhi. Mahimo ko ng pasanon unsa may imong kakulian sa sakit ni mama nimo. Sorry, Jack. Dili ingon ni anak kabarato nga akong pagkapapay. Nobi, ang babae, gibuhat para sa lalaki. Dapat ko makahatag ni mong kalipay kay ni Alma. Mahimo kong tulisokon sa kaugalingon kong tanlag, Jack. Kung trayturan ko ang kaayo ni Alma nako. Nahigugma ka ba yun ni Alma? Dili kinahanglan tubagon ko ang imong pangutana. Ang importante, nga way makatulisok nako. Sige, Jack. Gibati ko na ang kakapoy. Ihatod ka na ako. Salamat na lang. Makahimo ko sa pagpauli sa amo. Nobi! Nobi, kadiyot lang! Nobi! Jack, hunongin na in town sa pagsamok si Nobi. Nang, unsa di mahitabo sa kong gugma niya? Kunay gugma kang tinud-anay sa akong anak. Sakripisyohi, Jack, ang paghatag sa iyang kalinaw. Sa iyo no kinang isulti na. Pero, mabuang sa ko kung mag-anto siya uban ni Alma. Di man tingali, Jack. Taod-taod na gud ang ilang panag-uban. Taod-taod na sadang akong pagpatambal tungod sa kwarta ni Alma. Kung buot huna-hunaon, dili gani ikabaylog kwarta ang among utang buot na ni Alma. Nang,
nagkinahanglan og kalipay si Nubi. Dili ikaw ang iyang kalipay. Kinsa ba day kalipay ni Nubi nang? Kinsa? Natural, si Alma. Nahibaw ko, napugos lang si Nubi tungod sa dako niyang utang buot kang Alma. Nang, makahimo na ko sa pagpatambal sa imong sakit. Husto na, Jack. Husto na. Malinaw na ang kahimtang ni Nubi. Pasagdi na siya. Dili na. Dili ko mo surrender sa akong gugma niya. Si Nubi ang nakapausab sa akong pagkatao. Gihimo ko siyang inspirasyon. O padayunon ko ang pagpalambo sa mong negosyo. Aron di naman nagkana si Nubi sa pagtugyan niya sa iyang kasing-kasing nga rin ako nang. Saad ko na nang. Saad na nako na may katumanan. Nubi, anak. Kinahanglan magbantay ka na ni Jack, ha? Nga naman, ma? Nakita ko siyang itsura, nak. Ngawa siya magtiaw sa iyang pagpaninguha ni mo. Naibaw ko, ma. O galing lang. Dili siya lalaki nga gipangita sa akong kasing-kasing. Nubi. Huwag ko'y pagpati niya, ma. Bisan tuod og mituon ako sa iyang pagpaninguha na ako. Anak, hinaot nga dili ka masayop sa imong desisyon. Ngano ka, Mano? Nga musungog man ang kahigayuna nato. Pagsuway ka na. Mauna ning higayuna nga kinahalan ka ng magmatngon pag-ayo sa imong desisyon. Nahibaw ko. Nangablit na ang imong kasing-kasing. Kung kinsa mo igipangita sa akong kasing-kasing, wadi ay makinahanglan ako. Si Ronel ba'y buot mong ipasabot? Siya? O gano'n nakasiguro ka man nga siya pagbati ni mo? Sa una pa lang namang panagkita, hangtod nga nabuhat na mo ang natural nga paagi aron ko mumapdos. Huwag gani siya masayod sa iyang buhaton. Langayo siya pasahilo kay una pa kuno niyang higayon nga nagtigduog og kabay. Og may prangka gyud siya sa pagsulti nako. Nawa siya higugma. Pero naluoy siya nako. Og may tuo kasad. Ma, unsay imong kalibutan? Kung iya lang kang gipanid-an, gikan ni adtong iya kang giluwas sa kabuang ni Jack. Pero wa siya gihungong nako nga sweet nothing sa diyang nagtupad naming duha sa pagpangita. Og katong iyang pagpangayog pasaylo. Kay una ko nutong higayon nga may gikauban siyang babae sa kama. Igo ng kamatuoran nga wa gyud siya experience. Og wa pa siya makabatsyag og unsay kugma. Ug agayang pagbiyaan ako nga wa magpahibaw. Dugang na tong kamatuoran nga wa gyud ko'y bili sa iyang kinabuhi. Busa sa pagkakaroon, ugson ko nga kung kaugalingon nga malimot niya. Nga dili na maghandom niya. Anak, bisan tuod dili normal ang pagpakiguban mo kang Alma. Pero ako'y supak. Tungod ka na matud-an ko nga pinangka kaniya. Pero Novi, kung gusto mong ilisan si Alma sa lain, huna-huna agyod sa makadaghan, nga dako kitag utang buot niya. Ayaw ka bala ka, ma. Dili ko ginakalimtan. Ug usa na sa hinungdan nga nung kasilagan ko si Ronel. Novi, ayaw ka bala ka, ma. Dili na ko magpaabot ng mabalik pa si Ronel. Ug dili na sab ko mangandoy og normal nga pagpakabuhi. Diin may amahan ang umaabot kong anak. Ibalik naman siya gagilog. Sagdi ko ba? Gusto ko lang kalimtan sa mukadiyot ang kapakyas nga akong naangkon. Ay, gusto na ni Ana, Jack. Nagkaundang ka na sa imong bisyo. O paningwa nga malahos mo kining pag-undang mo. O sa imong kalibutan nga gisuwayan ka lang ni Nubi. Nagkasulti ni Miss Nubi pa.
ug iya gid kong gipaliparan. Naluoy ko nimo, Jack. Dili ka deserving nga mag-antos tungod lang sa usa ka babae. Dili basta-basta nga pagkababay si Nobby pa. Napausab diya nga akong pagkatao. Giusab ko niya. Wow! Dako na ginang imong tiyan, love. Next month mo na imong due date. Utang kay Judy. Makakita na gyud ko sa akong anak. Kinahanglan na gyud ko magsigig walking ini aron dili ko maglisod sa pagpanganak. Mao na akong gikagulaan. Nga naman. Dili mo ko makauban nimo usahay sa imong walking. Puya naman ko kung mubangon og buntag sa iyo, good. Okay ra. Ana ra masab ko sa kilid-kilid ni atong subdivision mag-hike. Good. Bisa na. Delikado kung doon ay maghilabot nimo. Bisag mabdos ko. Dako na guding akong tiyan. Ayaw kumpiyansa. Tingalig doon ay mga tulisan nga musabay nimo. Di masab ko mga lahas nga mag-walking. Uy. Nya, di sab ko Mayong mag-dagport, pagbuminaw sa Gusto ko Lex ng Pinoy. tuliso na ako. Pukawa lang gid ko. Na, maikog ko ni mong mupukaw, uy. Labi na kusog imong hagok. Ha? Muhago ko? Kana tingaling sobra kakapoy. Pero okay ra, uy. Makatuog raman sab ko. Basta kay pukawa lang gid ko, ha? Kami na lang si Mama, love. Sa'yo man at siyang mumata. Onya, dili day ka maluoy ni mama nga imong iangin sa mong pagmagdos. Ikaw, ha? Gitiguangan na lang yung kang mama. Dili man sad sa ingon anak, love. Pero maluoy sa kuniya ba? Basta kay pukawa lang gid ko. Ayaw na lang hasula si Alma, oy, kung mag-hike ka. Kita na lang ko'y mag-uban. Makasugakod ka? Ay, nga nugong dili. Naman lang ko magkata. Di man kata mo dagan. Si Mama sad, uy. Mudagan yun ta. Di makaanak kong ahata. Gilingaw ko lang. Gilingaw talang ka, oy. Sige, sige ha. Ako'y ubanin mo na ka. Kay magmata naman ko anang orasa. Ayaw na lagpukawa si Alma. Ma, isultihiyo niya ang atong helper ha nga kinahanglan may sud ang thermos. Nga naman. Aron maka-coffee ko sa dili pa mi mag-walking si Love. Maayo mo ko na masudlan og init akong tiyan. Ayaw na laghagawa ang imong lawas. Ako na lay kuyog ni Nobe. Mausad lagi mo, oy. Katog na lang og maayo, oy. Ako ray mahibawang muuban ni Nobe. Mao pa lang kani paglakaw ni Alma. Nanawag man dayon siya. Si Ronel ang nanawag. Dili na ko siya tupagwa na. Akong i-off ang akong cellphone. Unsa man ang akong gibati? Ang akong utok mo ay nagsuko aron paggun ko ang cellphone. Pero ang akong kasing-kasing mingot-ngot. Napaabot ba yagi ko sa iyang tawag? Makalipay na ako nga makadungog lang sa iyang tingog. Pero dili siya makamaumutuman og saad. Nahimo pa na akong problema nga akong pagpanganak. Ibalik ka siyang tawag. Ibalik yun ang tawag. O saman, di mo bagyong kubon ang akong dugan? Gusto lang kong makatampong sa imong pagpanganak. Angay ba nang ikaguba sa imong dugan? Ano pa man yun? Aron, kung di ko man yun ikauban nga akong anak, ako siyang makita. Makita ka ni Alma. Mahimong magduda siya. O mahimo na hinuon na mong away. Nalimot na siya na ako. Dili ko hikalimtan ang imo tinguha sa akong anak. Naibaw ko nga nung gusto kang makatampong. Aron hilo mong makuha ang akong gihimugso. Utang buot, Ronel. Ayaw ko si Lute. Nobi ay pagilak. Tingaling maapektuhan ang baby. Ikaw mo'y nagpahilak na ako. Gusto lang kong makakita sa bata. Gusto mo siya makita kung normal ba? Unyain mo siyang ipalayo na ako.
ako nang ikamatay. Ayaw kong sulti ni Ana. Kay nga no, unsa magay imong tuyo? Unsa? Nasuko ka na ako? Nasilag ko nimo. Unsa? Imo lang kong giilad. Tingali, sa sunod nimong tawag na ako, imo na kong blackmailon. Blackmail? Pawiunsab nimo ang 5 million pesos. Nobi, wa ka lang makailan ako. Wa ka masayod unsa ang gibati kong kaluoy nimo. Nganong murag imo lagi kong gisilutan? Kiunsa ta ka sa pagsilot? Ang pagsige na inimog tawag na ako. Nobi, gusto lang ko makasiguro kung wa ba ko musipyat sa konkurso. Medtekod ko. Og, diri isalig na ako ni Dr. Medina ang mga lab test. Og tungod sa pagsalig sa doktor, nahangyo yun ako siya nga ako'y mo at timan mo. Og dili siya mangayo bisag interes sa gipangayo niyang 5 million pesos gikan ni Alma. Dili ba maoy atong sabot na kumumapdos ko? Wa ka nilapot na ako. Tungod kay wa ka mahigugman ako. Nogi, May mong ibalhin ko ang 5 million pesos sa imong account. Tagailan ko sa imong account number. ako na to ihatag nimo. Imo na to. Og di ko manghilabot nga ito kwarta. Nganong imo lagi kong gisamog? Pagsamok pa rin akong pagtawag. Kani adto sa mipiya pa si Alma. Magabi ang imong pagtawag na ako. Libre sab ko mutubag nimo tungod kay wa man si Alma. Pero nausab na ron. Unsa may nausap? Doon na kay gipapaniid sa akong kalihukan, no? Unsa? Og kinsa man siya kung gipapaniid nimo? Ambot lang nimo. Di ba gihangyo tamang ka? Nga mag-video call tang duha? Pero may balibad ka? Nganong makig-video call ka man? Aron makita ko imong kahimtang. Ang imong pagpapdos. Nganong interesado man ka? Nga sa imong pagpalayo, wa ka gani magpahibaw na ako. Wa kay tawag. Tungod sa imong kipuhat, kipati ko kahadlok. What if mapalpak ang imong natural nga pamaagi sa pagmapdos na ako? Tingali kung doon ko sa'yo. Kana mo aragid nga wa ko magpahibaw nimo. Kalit ang akong paglarga. Tungod tingali kay sobrang akong excitement nga nadawat ko sa Boston. Novi, sorry ni kayo. Natalgaman ko ang pagpanawag nimo. Wa naman tingali tayo angin pa nagsultihan. Bye. Kadiyot lang. O sige, bakwiyon ko na ang tanang kong gisulti nimo. Kung sibuot mong ipasabot, Di na ko matambong sa imong pagpanganak. tinuod. Di ko gusto nga magsige ka na naghilak tungod sa problema nga akong gihatag nimo. Pero doon na lang ko iangyo nimo. Unsa man na? I-on ang kamera sa imong cellphone. O pakit ako sa tibuok mong bayon. Unsa? Kadiyot lang, Nobe. May nalimtan di ay ko sa ato. Nalimot ko paong sa stove. Uy, unsa? Hala, kakuyaw gud ma. Sige, ato adayon. Waton ti ka din eh. Paghinay lang kay tingalig makamata si Alma. Oo, lagi. Kadiyot ha, magdali ra bitaw ko. Ay, si Mama. Kalimtahan no naman yun. May mong ako nalay mo uban ni mo, Nubi? Jack? Dahil buong katingali no, nganong ni ako. Gusto ka? Kanunay mo kung nag-atang ni mo nga mag-hike. Unsa? Importante na ka sa akong kinabuhi, Nubi. Busag isundan ko na ang imong mga kalihukan aron nga mahibaw ko kung nasa ka. Labaw na karon nga umaana ka na. Naibaw ko nga mag-hike agad aron di ka maglisod sa pagpanganak. Hinungdan nga gibantayan ti ka. Ug sa dihang nakasiguro nako nga mauni imong routine, nag-atang rako kun kanus ako makalugar og uban nimo sa imong pag-walking. Naghago ka lang, Jack. Ubi, kalipay ko nga ikauban ka sa sama nining sitwasyon.
Ug labaw kong malipay kung ako'y maatlan sa imong pagbati. Paingon na si mong pagpanganak. Oh, ano may katawa ka? Nganong maghago ka man? Nga dili man ikay amahan ning akong gimabdos. Andam kong mga mahan sa imong anak. No, Jack. Pagitag babae nga magkatupang sa imong kipati. Ayaw ko. Ika'y gipili sa kong kasing-kasing, Nobe. Nobe, nagmata naman di ay si Alma. Lakaw na, Jack. Salamat sa imong pag-unon ako. Nobe. Lakaw na lang, Jack. Tingalig lain og sabot ni Alma kung iya kang makita din he. Ayaw hatagig problema si Nobe. Hapit na bayan na siya manganak. Lakaw na, Jack. Sorry, gyud kayo, love, ha? Paminaw sa Huwag gyud ko Lex makamatag sa'yo, Pinoy. da. Okay ra, oy. Unsa man, kutawan ti kagatas? Kinahanglan mainitan ng imong tiyan. May giandam na kong gatas alang ni Nobe, Alma. Bugnaw na, ma? Igo gyud ninyang mainom. Sige na, Nobe. Himna na ka ng gatas. Salamat, ma. Chokoy, unsa man wa ka gibalita sa imong boss? Wa lagi jud, ma'am. Kining ma'am, wa di siya manawag ni mo, ma'am. Ay, taon-taon na gid siyang wa manawag na ako. Aw tingali manawag to magpahibaw nga nagpadana siyang kwarta. Ay, mausap na siguro, ma'am. Wa na ka niya sugua. Panagsa na lang lagi, ma'am. Wa siya manawag ni mo aron magpahibaw nga mauli na siya. Oh, kay nga no, muuli na ba na siya, Chokoy? Ay, nangutana kay ko nimo. Hapit na mga tuig siya dito sa Boston, ma'am, no? Boston to? Oo, murag hapit na gyud tuig. Pero, gimingaw na ako sa kong anak. Ay, wala ka man ka mga dako mo siya gipadaan mo. Dili kwarta ang gikinahanglan ko sa akong anak, Chokoy. Siya gyud ang gusto kong makita. Siya ang gusto kong ikauban hangtod nga. Nga kuhaon ako sa Lord. Ay. Ka-sentimental sa di mo, ma'am, oy. Di pa ka mamatay, ma'am, oy. Huwat na nga makakita pa kasi mong apo. Unsa? Mularga ka? Oo. Palargahon gyud ko ni Papa as soon as possible. Hapit na ra ba ko mga anak? Masaligin akong ginoon na ron. Pero murag doon na mga problema sa gi-merge na mong company good. O kinahanglan nga tuag gyud ko. Ni ama sab si mama. Pero ikaw gyud untay akong gikinahanglan. Aron dunay makaamaam sa sakit unya nga akong bation. Ako nang gipaabot, love. Di masab ko makabuot. Di ko gusto nga ako'y mabasol kung dunay may tabo sa inyong kumpanya. Kay ako mo imong gipili. Love, naibaw mong sila si Mama o si Papa nga ikaw may akong priority. Pero, ibati lagi ko kabalaka ron. Murag, maabdan pa man tingalig 1 week ang akong pagpanganak. Mausa di akong pagtuo, love. Chat lang dayon ha kung magsakit mong tiyan, ha? Ako ng buhaton. Bida, eh. Di pa magkita ko ganahang mular ka ba? Ay, larga lagi. Ipakita sa imong mga ginikanan nga importante sab sila. Ay, kabalakan ako. Ni aman bitaw si Mama. Salamat sa imong kamahon-naon, love. Sige lang. Dalion ako ang akong tuyo sa States. Pero, kung dili ko makaabot, ipadagit sa atong anak ang ako apelido, ha? Please promise me, love. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon,
ikaw akong unungan. Palihog na no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.